ang ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Share line nga nakaapekto sa silangang bahin sa Visayas. Northeast monsoon nga nakaapekto sa Luzon. Sa local news, usa ka 92 years old nga gituohang natrap sa sunog sa iyang balay sa Kaswagan, patay na nakitaan. Ang kaso sa pagdududa nga kaso sa pagkaon sa lantapan, Bukidnon gihinay-hinay nga gipagkigbisog sa mga otoridad. Sa national news, si Vice President Duterte nag-ingon nga nagtanaw sa mga chismis sa impeachment. Nagmando si Marcos Jr. sa pagpadayon sa mga hinabang pagmonitor sa mga lugar nga naigo sa linog. Sa international news, kanhi US First Lady Rosalynn Carter namatay sa edad na 96. Sa entertainment, ang Skibidi Toilet mao ang labing paspas na nagtubo nga channel sa YouTube sukat. Full interview, Michelle D sa mga resulta sa Miss Universe Destiny ni Miss Nicaragua. Sports, nagkalipay ang mga taga Cagayan de Oro sa kahayag sa Creamline o Akari Triumph sa mga laro sa PVL Tour sa CDO. Tennis, ang Yala misulod sa Kyotec Open Finals. O sa trivia, pagbatog sa antibiotiko kung ang UTI mahimong makamatay. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug mayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Lunes, Nobyembre 20, 2023. Ako yung alagad sa balita, Athalia Saniel. Kung magpadayon kitag paminaw diri sa Pinoy Rap News Channel. Weather forecast. Share line nga nakaapekto sa silangang bahin sa Visayas. Northeast monsoon nga nakaapekto sa Luzon. Ang kainumduman nga share line nagdala og kaulawan og kahapsay sa silangang bahin sa Visayas. Samtang ang northeast monsoon nagdala og malamig ug matin-aw nga panahon sa Luzon. Ang share line usa ka meteorological phenomenon nga nagdala og ulan ug kahayag. Nakaapekto sa mga dapit sama sa Leyte, Samar og mga kaumahan nga mga dapit sa Visayas. Ang mga Cagayanon ug mga lumulupyo sa mga dapit nga naapektuhan giawhag sa pag-amping ug pag-andam sa posibleng pag-ulan ug pagpanulugdog. Sa laing bahin, ang northeast monsoon nagdala og bugnaw nga hangin ug kahapsay sa Luzon, labi na sa mga lugar sama sa Metro Manila, Baguio ug iba pa. Ang mga tawo giawhag nga pagtuman sa mga awhag sa lokal nga kagamhanan, labi na sa mga pag-andam sa pag-atake sa sipon o gubo, nga mas mapadali tungod sa malamig nga kahimtang sa klima. Gisubaybayan sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ang mga kausapan sa panahon o gihatagan og regulasyon ang publiko kabahin sa mga posibleng epekto sa kalibutan sa panahon sa pagbalhin sa mga kagubatan sa klima. Local news. Usa ka 92 years old nga gituhang natrap sa sunog sa iyang balay sa Kauswagan, patay na nakitaan. Usa ka 92 years old nga lalaki ang napaldang natrap sa sunog sa iyang balay ug sa kahinumduman ang kanhi nga naluwas karon nga napadulong sa kamatayon. Ang kahinumduman gipadungog nga si Lolo Perfecto Alcantara nagpabilin nga matarong og mapinaagi sa iyang mga kaliwat. Sa dihang midaog ang kahayag, mihawa si Lolo Perfecto sa iyang balay sa barangay Kauswagan. Apang gikapoy na siya sa pag-ilog sa nagkataas nga hagok sa kalayo. Gilusa dayon ang aksyon sa mga kaigsuonan o mga silingan aron maluwas si Lolo Perfecto. Apan samtang nagusik-usik sa pagsalbar, ang kahimtang sa kahayag bibilin nga delikado. Ug wala nay mahimo paala sa maong kabug-at nga edad ni Lolo Perfecto. Ang mga bombero ug kapulisan miduso og pagpangilad sa kalayo. Apan daling nahukman nga walay kahigayunan nga maluwas si Lolo Perfecto. Ang kahimtang nagdala og kahadlok ug tamingaw sa kahayag sa Kauswagan.
Gikondolensya ang gipadala sa pamilya ni Lolo Perfecto ug ang insidente nagpahinumdom kanatong tanan sa importansya sa pag-andam ug pagsiguro sa atong mga panimalay batok sa katalagman sa sunog. Ang mga otoridad gipahigmagnuan ang katawhan sa pagpatuman sa fire safety measures alang sa kaluwasan sa tanan. Ang kaso sa pagdududa nga kaso sa pagkaon sa Lantapan Bukidnon gihinay-hinay nga gipakigbisog sa mga otoridad. Ang kaso sa pagdududa nga pagkaon dinhi sa Lantapan naghatag og kahadlok sa katawhan. Ug karon gihinay-hinay nga gipakigbisog sa mga otoridad alang sa masusing mga pag-imbestigar. Sa mga higayon nga gihimo ang pagtuklas sa mga insidente sa pagdumot o pagkadaot sa produkto. Gihangyo ang mga lokal nga opisyal ug mga otoridad sa kagamhanan nga padayon nga magistorya sa katawhan ug paghatag og klaro ug tamis nga mga pahibalo bahin niining maong kahimtang. Gikan sa unang pagduda hangtod karon, ang mga opisyal naghatag og pag-ila sa importansya sa kaluwasan sa publiko ug pagpanalipod sa panglawas sa matag individual. Ang mga otoridad sa kalusugan, lakip ang Department of Health ug lokal nga health office padayon nga nagtrabaho sa pag-uban sa mga eksperto alang sa masusing pagtan-aw sa mga kahimtang sa pagkaon. Ang kahinumduman nagpadayag sa atong kaakig ug kaigtingan nga kinahanglan kita tanan magsinabtanay ug pagtinabangay alang sa kaayuhan sa tanan. Ang pagsunod sa mga regulasyon ug pakatakaran sa pagkaon ug kalusugan naghatag og siguro nga proteksyon sa katawhan. Sa national news, si Vice President Duterte nag-ingon nga nagtan-aw sa mga chismis sa impeachment. Sa usa ka pahayag gipahibalo ni Vice President Duterte nga iyang gitanaw ang mga nagkalat nga chismis bahin sa impeachment. Ang binalaybay nagpahibalo sa iyang pagpaminaw sa mga alegasyon nga nag-umol sa iyang pangalan. Gipasabot ni Vice President Duterte nga samtang nagtan-aw siya sa mga chismis, dili niya pag-antos ang bisan unsang diwa nga magdala og kasamok o kahadlok sa kahimtang. Sa dihang gipananghigdan sa pangalan sa usa ka opisyal sa mataas nga katungdanan, gisulti niya nga kini usa ka hagit nga kinahanglan hingpit nga tukian o gimbestigahan alang sa kamatuoran. Gani sa iyang pagpahayag, giawhag ni Vice President Duterte ang publiko nga maginay-hinay sa pagtuo sa mga chismis ug sumpayon ang pagsusi sa o pag-usisa sa husto nga mga kasinatian. Gihangyo usab niya ang pagtino sa kahibalo ug pagkamatinud-anon alang sa kahimtang aron magdala og kasayuran sa husto nga agi. Sa karon, ang maong issue sa chismis sa impeachment padayon pa nga gipahibalo sa publiko. Ug ang Pangulo nagpaabot og mas daghan nga detalye kabahin niini sa pagsunod sa mga adlaw. Nagmando si Marcos Jr. sa pagpadayon sa mga hinabang pagmonitor sa mga lugar nga naigo sa linog. Sa gitas-on nga Pangulo ni Vice Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., gidusod niya ang pagpadayon sa hinabang o intensitibong pagmonitor sa mga lugar nga naigo sa linog nga misamo sa kahadlok sa katawhan. Si Marcos Jr. mipahayag nga ang iyang kagamhanan andam sa pagtabang o paghatag og suporta sa mga apektadong komunidad sa linog. Gipadala na ang mga disaster response teams sa mga naigo nga mga dapit alang sa emergency rescue operations o paghatag og basic necessities sa mga biktima. Gani, gipangutana ni Marcos Jr. ang katawhan nga magtinabangay sa pagtabang sa mga nanginahanglan ug nagduso usab siya sa mga lokal nga opisyal nga magkoordinar sa iyang kagamhanan alang sa efisyenteng paghatag og hinabang. Alang sa pagmonitor sa kahimtang, iyang giutos ang mga ahensya sa kagamhanan lakip ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga magpadayon sa pag-obserba o pag-report sa mga potensyal nga kahimtang sa lindol o masusing pag-estimate sa mga damages. Sa maong kahigayunan, giawhag ni Marcos Jr. ang katawhan sa pag-amping o pag-andam sa mga posibleng linog o pagpatuman sa mga safety protocols alang sa ilang kaayuhan.
Sa international news, kanhi US First Lady Rosalynn Carter namatay sa edad nga 96. Sa kasubo og pagduyog, gitaho sa pamilya nga namatay si kanhi United States First Lady Rosalynn Carter sa edad nga 96 sa iyang balay sa Plains, Georgia. Si Mrs. Carter dili lang usa ka mahal na leader sa nasod, kundi usab usa ka nag-unang dama nga dili lamang nagtagad og kaugalingon nga papel apan gipasiugdahan ang mga programa o inisyatibo alang sa kalambuan o katinuuhan. Si Rosalynn Carter naglingkod isip First Lady sa nasod gikan 1977 hangtod 1981. Ato sa panahon sa pagkapresidente sa iyang bana nga si Jimmy Carter. Sa iyang panagtigom, nag-umol siya sa mga isyu sa mental health, reproductive health, o uban pang mga kahimtang nga may kahingpit sa kagawasan o katinuuhan. Ang iyang dedikasyon sa pag-alagad sa katawhan, labi na sa mga labing kabus nga mga sektor sa katilingban, nagpamatuod sa iyang kahinam sa mga sosyal o politikal nga adlaw sa Amerika. Ang iyang paglakbay gawas sa nasod alang sa mga misyon sa kalambuan o katinuuhan nagpabilin nga usa ka inspirasyon alang sa daghang mga Amerikano. Ang pamilya ni Mrs. Carter mipadayag og pag-ampo alang sa iyang kalina o nagpahayag og pasalamat sa tanang nag-ambit sa ilang kagubot. Ang iyang pamatud-anon nga kinabuhi og serbisyo alang sa nasod nagdala og dakong hinumduman og iyang gipabilin nga usa ka bantog nga modelo sa tanang natagad og pagtambong alang sa kalambuan og katinuuhan. Sa entertainment news, ang Skibidi Toilet mao ang labing paspas nga nagtubo nga YouTube channel sukad. Sa nagkadaiyang mga channel sa YouTube nga nagmugna og kalipay og kausaban, usa ka labing bag-ong sensation ang mikuyog sa listahan. Ang Skibidi Toilet mikuyog nga mao ang labing paspas nga nagtubo nga channel sa YouTube. Nagdala og kalipay sa mga netizens sa tibuok kalibutan. Ang Skibidi Toilet usa ka kalingawan og kinauyukang channel nga naglakip og mga kakaibang butang sama sa komedya, musika, ug makalilibang nga mga kahimtang. Sa labing daling paagi ang kanilang kakaibang kangalan o konsepto nag-attract sa libo-libo ka mga subscribers sa sulod lamang sa pila ka bulan. Ang mananagat sa channel may klaro nga ilang tubong mao ang paghatag og kalipay og kahilakon sa ilang mga subscribers. Pinaagi sa makalingaw nga mga bahin og kanyasing-kasing nga pagpakita sa ilang mga video, sila nakakabot og nasudnong og international nga kahibalo. Karon nga miabot na sa mga milyon ka mga subscribers, padayon nga misaka ang popularidad sa Skibidi Toilet nga nagtugod sa ilang mga taga-subaybay nga makatagamtam og masilayan nga kasayuran og kalipay. Gipasalamat sa mananagat ang ilang mga suportante o gipromisa nga magpadayon sila sa paghatag og bag-ong kahigayunan sa ilang subscribers nga magmalipayon og mamasinabtunon. Full interview. Michelle D sa mga resulta sa Miss Universe Destiny ni Miss Nicaragua. Matag usa ka tuig ang Miss Universe pageant nagdala og kahibulungan og kahingpit nga kadayawan sa nasod. Kini usa ka higayon diin ang mga kalahian sa kagandahan o kahibulungan gitago sa tibuok kalibutan. Sa usa ka eksklusibong panagway sa atong kauban nga si Michelle D, ang Filipina beauty queen nagistorya mahitungod sa iyang mga gibati, mahitungod sa mga resulta sa Miss Universe. O giambit usab niya nga iyang pagtan-aw sa kahimtang ni Miss Nicaragua. Si Michelle D nga nagdala sa taliwala sa mga Filipinos, pinaagi sa iyang maanyag nga representasyon sa Miss Universe, nag-ambit sa iyang kasinatian sa pag-apil sa prestihiyosong kompetisyon. Sa iyang full interview, si D miingon, "I am very happy and grateful that I lived in the glory of Filipinos all over the world. I feel really good, even though we didn't reach the top spot. Above all, I feel a great love for my country." Gidungog usab ni D ang pag-usab sa kinabuhi sa Miss Universe, nga siya nagtuo nga adunay destiny alang kang Miss Nicaragua, nga mao ang nagwagi sa corona.
whatever heaven has given in our situation, that is exactly what it is. It was a great act of storytelling that she was chosen, and I invite her immediate destiny to the competition. Dugang ni D. Sa pagtapos sa iyang pag-appeal sa Miss Universe, si Michelle D nagpromisa nga magpadayon sa pagpabilin na inspirasyon alang sa mga kabatan-unan ug padayon nga pag-alagad sa komunidad sa mga maanyag nga pamaagi. Ang iyang full interview gipatik sa mga social media channels ug nadala og inspirasyon sa libo-libo ka mga taga-subaybay nga nagahulat sa iyang sunod nga mga lakang. Sa sports, nagkalipay ang mga taga-Cagayan de Oro sa kahayag sa Creamline o Gakari Triumph sa mga laro sa PVL Tour sa CDO. Ang PVL Tour sa Cagayan de Oro naghatag og dakong kahayag sa tanang katawhan. Diin gipasidunggan ang maayong paglambo sa mga koponan sa Creamline ug Gakari Triumph. Ang mga taga-Cagayan de Oro nagpakita og malipayon nga suporta sa ilang paborito mga koponan nga nakigbisog uban sa mga pinakamaayong bulanon nga mga atleta. Sa usa ka pahayag, giauhag ni Mayor Maria Santos ang katawhan sa Cagayan de Oro nga padayon nga magtinabangay sa pagsuporta sa PVL Tour o paglambo sa kahibulungan sa bola. Ang atong syudad usa ka mainiton nga tigom sa bulanon ug ang PVL Tour usa ka higayon alang kanato nga maghiusa og pagkumbira sa kalipay pinaagi sa atong gugma sa bulanon. Dugang niya, sa maong tornilyo giapil sa Creamline ug Gakari Triumph ang mga labing maayo nga bulanon nga mga atleta nga mipakita og determinasyon ug pagkamatinud-anon sa ilang laro. Sa pag-ani og mga gahom nga mga spikes ug maayong pagdepensa nakit-an sa mga taga Cagayan de Oro ang usa ka makalilipay nga higayon alang sa ilang syudad nga masaksihan ang talento sa nasudnong sports scene. Ang dakong kahayag sa PVL Tour sa CDO naguban sa maong mga kahimtang nagpahimagno sa tanan nga mga sports dili lamang nagdala og kalingawan apan usab nagpadayon nga naghatag og inspirasyon o paglaom sa mga tigom sa tibuok syudad. Og sa atong trivia, pagbatok sa antibiotiko kung ang UTI mahimong makamatay. Sa tibuok kalibutan, ang urinary tract infection usa sa labing karaang mga kahimtang sa panglawas nga makapaanto sa mga tawo. Ug apil sa mahimong makamatay kung dili maayo ang pagtratar. Ang UTI usa ka kahimtang diin ang bakterya mikabos sa bahin sa urinary tract, sama sa kidney, bladder ug mga dapit sa urinary system. Sa pag-usab sa oras, ang pipila ka klase sa bakterya adunay pagkaluyan na sa kahimtang sa pagtuod sa mga antibiotic. Apan gilungsad sa World Health Organization, ang uban pa mga organisasyon sa kalusugan ang paalalabahin sa respeto o maayo nga paggamit sa mga antibiotic. Ang sobra nga paggamit ni ini o ang paghimo og desisyon nga dili sundon ang giprescribrang dosis o kinatibuk ang bahin ni ini mahimong makapaanto sa kalusugan sa tawo o mahimong hingpit nga makamatay. Sa pagkakaroon gikinahanglan nga sundon sa tanan ang maayong paagi sa paggamit sa antibiotic, ilabi na sa pagrespeto sa mga reseta sa mga doktor ug sa paghimo og labing maayong buhat aron mapugngan ang pagkalapok sa antibiotic resistance. Ang maong isyu nag-alaot sa kamatuoran nga ang UTI nga sa hingpit kapag respeto sa pagkaon sa antibiotic, masudong nga malubad og dili mahimong hinungdan sa mas grabeng nga mga kahimtang sa panglawas. Og atong Sabado mga karab, nigawa sa atong isa ka team kay kamulo siyang baklay-baklay, nakita niya nga naay sunog. So iya kaning givideohan sa akto nga nasunog ang isa ka balay and ato ning tan-awon nga video.
Wala mo na ganina. Kuan na. Murag sa kuan de. Itong pizza bitaw de. Pizzahan guro na de. Ito amigo bitaw ni mo. Kuan na. Sunog ba eh. Bangin ito. Di ba daw nga? Oo. Eh. Ini sa NHA Kuswagan. Kuswagan ang bukas sa Kuswagan. Balik ko. Balik tubig. Ilapak lang, babal sa alas tawa. Kasi ilang, ano ba saan? Mamaya ito natunggan mo din lang. Wala na, nakasibat na siguro na eh. Meron naman na tao ganda ba sulod? Nakatulog bali. Hindi ko sigurado lagi sir. Ay. Nagdagan ani. Say kusog king kalayos likod kayo. Ato kay ta, iboto na to. Ayun na, yun ang ibot. Di naman gudagi oh.
Gagawin. Kailan mag-ambulance, ma'am? Ambulance? Ambulance!
Panbel.
Gana kayo, ano? Ulo ko po? Nagaso ang truck. Isukin tahu? Kalau naik kuning dikit, mampalnya orang ini. Kalian berito? Kalian sudah berkali apa? Kanila ko. Kasi ako lagi. Nag-update na?
kung nagkasmit ni mo dito ba? Ngayon mo kasi kapuyo dyan eh. Nangilak ko dito. Taon na bungbungon yan abot. Di. Sulit yung kasmit dito. Nabot ko dito. Nandit na ko. Lako dito ako sa kapit na dito.
Maayong buntag mga karab, nata karon diri sa nasunugan og sa amo ang gisusi og naistorya pud namo ang katong ilang anak nga si Perfecto Junior, usa ka 92 years old nga ilang amahan mo inaangin sa sunog og wala pa nila nahatag yun sa insakto kung unsa gyud ang hinungdan sa sunog kay para sa ilaha dili pud sila makahatag kay dapat ang authorized ra gyud pud ang mapagawas kung unsa ang hitabo ug hinungdan sa maong sunog. Ang sa kanunay ang mga firefighter nagahatag yun sila kanunay reminders nga bago mohawa sa balay dapat tan-awon ang mga plangka, i-check nato kung nabay naka-charge, then susihon gyud nato kung unsay angay nga dapat pang ibton kay para iwas sa sunog. Ug mao kadto ang aton nakuha nga impormasyon gikan diri ug sa gawas sa nasud. Padayon sa pagpapina ug paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug paminaw diri sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ug ako nagahangyo usab pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and more info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios.